Nakayon ko sa kong kagulingon kuya nga mo naman siguro ni aga silot ka rin kanako sa kong paggabinuang gato na sa akong bana. Gugma sa kagahap. Mga kaagi sa kinabuhi nga hangtod karon nagpabilin nga handumanan. Kasakit og kalipay nga gisawan nahimong dili makalimtan luyok sa nang labing panahon. Gugma sa kagahap. Kung kamo adunay pinasahi nga istorya sa kinabuhi, ipadangat ka na sa tulumanon kauban si Kuya Nick aron matambagan. Gugma sa kagahap. Der kuya, maayong adlaw nga na kanimo. Uban sab sa mga viewers nga nagsunod kanunahi sa imong programa ang gugma sa kagahapon. Nagbadangat tigo sa kong istorya nga na kanimo. Kumikan kaya gusto nako nga mahatagan og pagtagan. Naglibog yun ko kung gaunsa ang ako ngayon nga himuon. Gumikan kaya nakonsensya ko. Aron nga inyong masabdan ang tanan. Tugot ako na ako isa-isayngin nga kaninyo. Kabay na sa kong problema. Tawagan lang ko ninyo sa pangalan nga Orisa. O sa ka 24 anyos. O sa kaminyo kasado sa kumbana. Nagpuyo ko sa Malaybalaya City, Bukidnon. Ang akong bana kuya tawagon tala sa pangalan nga Giovanni. O sa ka 25 anyos. Nagtrabaho ni siya dito na sa Cagayan na de Oro City. Gani sa usa ka bulan kay isa ra makauli. Dato nga tungura kuya, kami ni Giovanni. Wala gid mi problema sa among pag-uban. Isip ba na og asawa. Gamikan kay buotan man si Giovanni nga rekan ako. Samtang ako gipanggap pud nako siya. Kada niya nga tungura kuya, ako ging gisaad sa akong kagalingon nga dili ko magbinuang sa akong bana. O nagpasalamat po ko gumikan kay si Giovanni. Maayo man nga pagkabana kuya, wala gikoy gikasaway kadto kaniya. O gatod man sa iya nga pagkatrabaho dito na sa Cagayan de Oro City. Isip usa ka gwardiya sa usa ka kumpanya dito. Wala ko magdahom kuya nga samtang ni ako diri sa Malaybalay City. Mabutay sa punto nga makabinuang ko. Ito na sa akong gabana. Gamikan kay usa ka adlaw ni ana. Aduna giya usa ka ahinte. Gani niya nga tungura kuya. Nangulitaw siya nga rikan ako. Gamikan lagi kay buotan man siya kuya. Mahinungdan nga ako siyang gagi sugot. Jado nga tungura, nakulbaan ba ako? Nakonsensya ko. Pero gumikan kay mibati man kog gugma. Gato na sa maong nga lalaki. Mahinungdan nga nagkarelasyon gid mi kuya ni. Samtang akong gabanan jado nga tungura. Wala masayod ko nga unsa nga akong gihimo nga paggabinuang nga ngadto kaniya. Kaya sa usa ka bulan kausaraman siya mo uli. Wa gid siya masayod kuya sa akong gihimo. O gatod man nang labay ang mga panahon. Nahitabuhid kuya nga nagbunga ang among relasyon sa akong uyab.
Yatong nga mga panahon na naglibog ko kuya. Ilabi na kay ang akong uyab. Sada nga akong gagisultian nga buros ko og siya ang nga amahan. Natingala siya kuya ni. Gumikan kaya matud pa niya nga na daw ko'y bana. Basin daw ang akong nga bana may nakaburos. Pero niya itong tungura kuya, wala na ako pahilabot. O gatod man, nasakitan ko niya itong tungura kuya. Gumikan kaya wala naman siya nagpakita nga rikan ako. Wala ko'y mahimo kuya. Gumikan kaya gugmahan kaayo kung ato kaniya. Igo na lang ko nga mihilak. Nakaingos ang kagalingon nga mao na siguro ni ang silot ka rin kanako. Sa akong nga pagbinuang nga na kang Giovanni nga akong bana. O gatod man, wala ko'y mahimo kuya. Gani ga plano ko niya itong tungurang nga akong nga ipalaglag ang maong nga bata. Kaya wala namang yun nagpakita ang akong uyab. Tawagan ako, di na makontak. Mura nga sakitan ko pag ayon niya itong tungura. Mihilak ko. Nakayon ko sa kong kagulingan kuya nga mo naman siguro ni ang silot ka rin kanako sa kong paggabinuang gato na sa akong bana. O gatod man ang akong gihimo niya itong tungura kuya. Pag ulit niya Giovanni, akong gihimo kuya, ako siyang gilambing. Og dito kuya Nick, nahitabo gyud nga among gisawan ang among lawas ng kahinam. Pero niya itong tungura kuya si Giovanni, wala makasayad nga buros sa daay ko. Tuod man sa mga nanglabay nga mga bulan, akong gisultian si Giovanni nga buros ko. Nalipay siya pag-ayo ko yan eh. Kumikan ka nagtuo man siya nga iyang anak ang akong gisabak. Abibayan niyo kuya, mihilak ko, naluwi ko sa kong bana nga akong gipatuo nga gugmahan ko nga ito kaniya. Akong gipatuo nga iyang anak ang akong gisabak. Nato gatungura kuya, ang akong gihimo, akong gipangga si Giovanni. Gumikan kaya gusto na ko nga mabalik kuya. Ang among kainit sa among pagminahalay. O gatod man, nabot gid ang panahon nga nanganak na ko. Nakita na ako kuya si Giovanni nga hastang lipay. Pero nagtanaw ko nga to kanya kuya nga nakonsinsya ko. Nahadlo ko sa kong gibuhat. Basing unya mabot ang panahon nga masayran ni Giovanni nga bata nga iyang gagikugos, dili day siya amahan. Muna nagpadangat ko sa kong istorya nga na kaninyo kuya. Hinatunta nga matabangan ko ninyo kung gaunsa ang akong ngayon nga himuon para kaninyo kuya. Ang ngayon ba na ako nga pahibawon siya Giovanni nga nakasala ko sa among nga kaminyoon. Palihog lang kuya, palihog lang. Tabangi og tambagi ko ninyo
Unsabay akong angayan nga himuon. Naglibog na ko. Basing unya, ako makasayad sige Giovanni. Nga ang bata, dili siya mo iyamahan. Basing makibulag siya garikan ako. Palihog lang tabangi o tambagi ko ninyo. Kininyo matatampo, Orisa. From Malaybalay City, Bukidnon. Okay, Risa, no? Maayong adlaw sa itong mga kaigsunan. May adlaw nga na kanimo, Risa. O dagang salamat sa imong pagpadangat sa imong istorya. Agkaagi sa kinabuhi. Dagang salamat sa imong pagsaling. O sa itong mga kaigsunan ng mga sa itong mga suking nga mga tiga paminawan. May adlaw nga na kaninyo nga tanan. Ang atong little sendera si Risa nga taga Malaybalay City, Bukidnon. Oga, siguro para kanako, Lisa, sa itong tambag portion, siguro para kanako akong ika-advise nga na kanimo, gumikan kaya may bate, may kagakonsensya, normal man na. Kaya naman ngayon ani, dagan po nga mga panghitabo sa magtiayon. Ang uban, nalimot na lang, ang uban, mitugan. May nungdan nga, kini si Risa, nabalakan ni siya. Kay basing unya, kung makasayad ang iyang Bana, basing makigbulag, ngadto kaniya. Siguro, ako ik-advise nga na kanimo, Risa. Pangita og kanang timing ba? Nga isulti nimo ang imong nga pagluimot na sa imong Bana. Kaya nakonsensya man ka. Matod pa siya mong sulat, nakonsensya ka sa imong nahimo. Aron nga mawala imong konsensya, sultiin nimo. Sultihan nimo sa pangitabo. Kinahanglan nga andam ka asa unsa mga panghitabo. Orisa. Ngano man, imo man ang gihimo. So karon na konsensya ka. Isulti nimo para mawala ang imong gitaguan sa imong kasing-kasing. Kaya normal man. Ayaw tanog. Isulti nimo sa imong Bana ang pagbinuang nimo sadyang wala siya, ang inyong anak dili siyang amahan. Ug unsa manggali ang iyang reaksyon, panalitan kung ang reaksyon niya soko, makigbulag, pagayag pasaylo, luhod na mas ginawa, pasaylo asa pasabda siya nga disgrasya ang tanan. Maabot ang nga panahon na magbago ka, di na ka musab sa imong gagihimo nga pagbinuang gato kanina. Mura na pinaka-importante kayo, isulti nimo ang tanan. Unya ampo gigalisa aron nga ang tentasyon mawala sa imong palibot. Muna ang ngayon nimong himuon. Isulti kung unsa manggali ang iyang tubag, iyang desisyon, panalitan makibulag siya, kinahanglan nga dawaton nimo. Kaya nakasala man ka. Nakasala man ka. Pero kung madawat ka niya, the best na, maayo. Ibuing pa rin kamutan nga dili na ka magbinuang sa imong Bana. Pwede man po, imong isikreto, hangtod sa hangtod, kana kung madawat sa imong konsensya. Pero ang pinakadabiskid niya, anak, Risa, ang imong himuon. Tambagin ako, dinyos ni pagkatambag, sultian gid nimo ang imong Bana. Sana hitabo sa inyong relasyon, kay ang imong Bana nagmatalang umboding, wala kasayad sa mga panghitabo nga imo rin gibinuangan. Ingunahan na lang, Risa, sulti siya, unya ampo ka kanunay nga unta mabugnawan ang unahon sa imong Bana nga dili musangko sa pagpanagbulang. Sulti siya
mahinahon nga pamahaagi, puno sa gugpa, mauragid na pero isa. O sa atong nga mga kaigsuhan na mga suki na itong mga tigya paminawan diha, kung aduna mo'y mga pinasahi nga istorya sa kinabuhi, kalipay man o kasakit, ipadangat na nyo na sa tulumanon, gugma sa kagahapon. Kay ato ka ng hatagan o kapagtagan diri sa itong panag-uban sa itong programa, gugma sa kagahapon. O niya, palihog lang no sa pag-share, paki-share na lang o paki-follow ang ining atong programa. I-follow ninyo, i-share ninyo aron nga daghan ang makasayod, makadungog sa mga tambag kung unsa ang angayan nga himuon. Daghang salamat angan na kaninyong tanan. Bye-bye.